Handumanan sa kaawit. Ano ba na siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Bantuan, Buena Vista, Bohol. Ang ato matatampo nagdasangan nga Sandy. Michelle, kinsam nito yung kuy gapon. Gwapa lagi to. Ako tong igagaw Sandy. Si Rowena na to. Mau ba? Ila-ilaan niya ko ato ha? O ba? Salamat ha nga, nakikamigo ka na ko, Win. Inga man si ikaw, Michelle, nga buutan ko no ka. Mga nakik-friend ko ni mo. Kinigyos Michelle, no? Musulti yus tinuod. Win, Nga na san? may ipangutana unta ko nimo ba? Ay nagkalain ha? Nga naman. May uyab na ka? Sa una, pero wa na ron. Nagbuwag naman mi. Nga naman, Milar ka mag-check Manila. Wa na gid magpakita na ako. mau ba? Nga sa ato pa, may chance palay ko nimo. Suka diha? Ay lagkasuko ha? Ang tinuod bitaw, nakagusto ko nimo. Ha? I love you, Rowena. May paglaom ba ko? Sandy, dili pa ka na matupag ang imong pangutana ron. Ako pa nang una-unaon. Wag gid ka makapugong sa imong gibati. Imo gid ang gipanguyaban ang akong igagaw. Oh, Chel, pero lagi, wa ko sugta. Ayaw lang kong pag-surrender. Basin padag iya kang sugton. Sa imong pagtuo, Chel, sugton ka kung Rowena? Dili ko sure ha. Pero sa akong tanaw, may gusto mo na siya nimo. Maong ayaw lang gid pag-surrender kung gusto ka nga magkauyab mo. Yes! Salamat kay Rowena. Imo rin kong gisugot. Taghan yung kayong salamat. Basta ha, ayaw ko pinuangi karon nga nakauyab na ta. Di ko na mahitabuin. Isa na ko nimo. Ikaw lang ang ako mahalon ug wa na ilain pa. Mao di ay nga malpayon kay kag naong kay gisugot na di ka ni Rowena. Oh, Chel. Sobrang kalipay nga kong gibati nga gisugot na ko ni Rowena. Unya, dili lang ka magpasalamat nako. Ha? Angay ko nimong pasalamatan Sandy. Kay nagsige baya kog hangyo ni Rowena nga ipasugot ka. Kay naibaw ko nga buutan kang pagkatao. Mao ba? Salamat ay kayo sa imong pagtabang nako, Michelle. Way sa payan, Brad. Basta ayaw lang gid nagbinuang ang ako giagaw ha. Kay ako gikontra nimo. I love you, Rowena. I love you too, Sandy. Di ba gyud ta magbuwag, ha? Nga naman. May plano day ka nga imo kong buwagan? Ha? Wow, eh. Lucky ha. Abi na ko, binuang lang ng imo rin ako. Pinuang ko taon. Tinuod nga akong kukman nimo. Bisan kano sa, dili mahitabo nga mawa nga akong kukman nimo. Ikaw lang babae sa kinabuhi, Rowena. Ingon masab ko, San. Magpabilin ang akong gugman nimo hangtod sa hangtod. Sandy. Ha? Mag-ipon? Oo. Gusto ko nga mag-ipon ta kay may nahitabo naman nato. Ang ako untang gusto nga magpakasal ka. Maayo lagi unta. Unya, wa pa magkikwarta nga ikagasto para sa tong kasal. Okay rin mo nga mag-ipon ta. Okay ra, uy. Para nako, dili importante ang kasal. Ang importante nga magkasabot ta. Unya na lang gud ang kasal. O sige, kung may mong gusto, mag-ipon ta. Mangita ko atong kapuyan. Win, kuwang gyud kay nato atong kita eh. Saon nga, gamay naman ko sweldo. Unya, mahal kayong pamaliton din sa syudad. Saan, masugot ka? Saan sa man? Mabalhin lang tagpuyo. Dili lang ta din sa syudad. Unya, asa man tapuyo? Maato lang ta sa amos Bohol. Ha? Dili ko eh. Win, Dili ko san. Dili ko maato sa inyo, sa Bohol. Kung gusto ka, ato lang ta sa amo, sa sugod. Ato sa akong ginikanan. pero basin og basuko imo magnikanan. Wa pa biya ta magkasal. Ako rin mahibango pasabot nila. Dili man na sila labad. Dali ra kina silang pasabton. Oh, pastilan ninyo mga bata mo. Dugan din mo nagtipon. Kunya, wagin mo magpahibaw na mo. Di mangud unta nimo ani si Sandy pa kay mahadlo kuno siya ninyo.
Uy, si Madok. Oy, unsa may iyang kahadlukan ha, Sandy? Ano Madok bang ka na mo, ha? Sandi? Nga di may mga og tao? Ah, Usap. usaon nga, uwa pa man gud may makasal ni Rowena. Kay uwa pa man ko'y kwarta nga igasto sa mong Uy, kasal. okay na nagawa mo magkasal, uy. Ay, importanteng dili ni mo pasagdan ang among anak, Sandi. Dili mahitabo nga ako siyang pasagdan. Kay mahal kinako si Rowena. Kuan lagi pa. Kung musugot mo, ani lang una mi puyo tipo ninyo. Kay lisod mong kami dito sa syudad. Oh, wag gini problema na mo. Bisag ani pa mo puyo hangtod sa hangtod. Buutan naman kayo mong ginikanan, Winsa. Kay ingan bitaw ta ka, nga dili ka mo problema nila. Kay mas sinabuton sila. Nya, okay na nimo nga dinhi ka lang una sa inyo. Kay manarbaho mo ko sa syudad. Okay na uy. Mas kinahanglan ko nga niara ko sa amo. Sige, kay ugma, mubalik na ko sa kong trabaho. Nya, pag-amping biya din niya. Ikaw sab, pag-amping si mong trabaho dito ha. Tungod og alang ni mo, Win. Mag-amping ko. Mingawan ako sa kong mahal. Usa ka semana ka lang ganit dito sa syudad. Mura naman og pila ka buwan tang wa magkita. Di lang ako tuyoon nga mingawan ko mo, Win. Kay sa sunod adlaw, balik na sa kusong trabaho. Nya, dugay na sabang magkita. Maong karon kay ngiamon ko. Tagbaon ko akong kagalingon sa paghawak o pag-akos ni mo. I love you, Rowena. I love you too, Sandy. Uy! Unsa ka, Part? Inukto ka man ko diha. Pagbalik mo sa trabaho, luya rin ka? Puang nga, patay. Lamay naman kayong dili ibiya ni Rowena. Ano man? Ngaon dahil ko niya, Part. Ay, sapa di ay. Igpalabis mong gibati ay. Kuwan di, Part. Dito ko sa ato sa Bohol ba? Ato sa adlaw. Nakita mi ni mama ni mo. Paduawan ko kanila kay dugay naman di kang wa makaduaw nila. Kimingaw to sila nimo. Oo, rin no. Sige lang, Part. Muduaw lang niya ako dito sa ato sa Bohol. Mananghit pa ko sa atong boss. Huwag ni Rowena sab. Nung sugot kawin nga madto ko sa Bohol. Kay dugay naman kung wa makita sa mga ginikanan. Gimingaw na sab ko nila. Ikaw? Unya, ang imong trabaho? Nananghid ako sa kong amo. Muliив lang kong pila ka adlaw. Sige, ikaw ang mahibaw. Unya, sa man, makuyog ka na ako? Aron ba, maila-ila sab ka sa akong mga ginikanan? Unya na lang, San. Kay naghinangat pa ang fiesta din is amo. Daghang kay mga kalihukan nga kinahanglan nga mutabang ko. Sige. Kay mula galang ko karong hapon paingon sa Bohol. Di pa taon kayo ako maginikanan nga ako giduaw. Labi na yus mama. Kay gimingaw ko siya nako. O gusto sab siya nga makakita ni Rowena. Ini kapot ako sugod. Ako hangyo sa Rowena nga mga tumis Bohol. Kay gusto siya makita ni mama. Hoy, Sandy! Jill, ikaw na. Ako in town ni Brad. Din mo kagikan, uy. Niuli ko sa amos Bohol. Niista lang ko pila ka adlaw. Mao di ay nga ako kakita ni mo dito sa sugod. Si Rowena rin akong nakitaan. Unya, kumusta mas Rowena dito? San, naisulti ko ni mo bahay ni Rowena. Ayaw kalain ha. Ha? Nga naman di ay. Atong usag adlaw ba? Fiesta man sa amo sa sugod. Maong niuli ko dito. Nya na may disco dito. Akong nakitaan sila si Rowena ug ang iyang uyab sa una. Nagikan sa Manila. Nanisko sila. Ug pagkahuman, nangadto sa ngit-ngit. Unsa? Pinsay nag-ingon. Di na kinahanglan masayod ka. Tugani lang gawin. O man, nagbalik mo sa mong uyab sa una? Oh, Sandy. Dili. Pasaylo ako, Sandy. Pero akong natugkad nga mas mahal ko siya kay nimo. Ug may nahitabo na namo. Kinuo ko. Rowena, anong imo gibuhat ako? Ha? Ano man, Min? Dako bang kayo ako pagsalig nimo pero anong nakahimom ka ini? Husband ko, sorry. Nahitabo lang nga mas kimahal na ko siya kay nimo. Ug magbuwag na lang ta. Sa ingon lang ni anak ka sayon, makigbuwag ka na ako? O sa unom kabuhan nga nag-iipon ta? Sayo lang kayo ni mong litukon nga magbuwag ta? Pero wala ko'y gugma nimo, Sandy. Saylo ako. Pero sa musugot ka magsadili, makipuwag na ko nimo. Kay wala ko'y gugma nimo. Rowena. Pinahimo. Ay may mas Rowena. Akong gibuwagan kay mas gipili niya ang una niyang uyab. Kanimo Rowena, mati ka man gani karon. Nilang may bawo ka. Nahangtod karon. Ikaw paghihapon lang akong gimahal. Dinil lang ko to daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. Paayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Labi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Taguan lang ko ninyo sa pangalan nga Cecil. Hingkod ang pangidaron. Single, apan may uyab ko. Itago na lang sab ang akong address. Punto medikal kini nga akong suliran. Kabahin kini sa akong gibati nga dili maagwantang sakit sa akong puson. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo.
barag og sulti. Hala, bungula. Uyab naming Rex! Oh my gosh. Tingano di ay. Ano sa'y problema, uy? Dako yung problema. Mao mag-amping gyud ka ang tawana. Unsa? Unsa bang klasiha sa pag-amping, uy? May nahitabo na ba ninyo? Oh, nga nang i-deny pa man na nako. Uyab gud mi. Ang mag-unsa mi. Agoy nimo. Unya na protection mo. Nga nang mag-protection man mi. Nga ganahan naman siyang makaanak mi. O ganahan sa kung makaanak niya. Aron dili na siya mobiya pa nako. Ah, tuo ka man ana oy. Kadaghang gibiyaan gipaangkan ka. Tingano di ay ka, uy. Unsa di problema nimong Rex? Uyab na siya sa akong amiga sa una. Maong iyang gibuwagan, kaya iyang nahibawan nga nasira na si Rex. Unsa? No, dili. Oh, ang kunon ko na. Nasira ko sa una. Unsa? Nga, rason na ba na nga imo kong buwagan? Aw, naran ni Basil. Kung buwagan ko nimo sa maulang katarungan. Rex, Basta ka nahibaw ka. Nga mahal ti ka kayo. Gani, gusto na ko nga mag-anak ata. Apan kung di ko nimo madawat, di mo madawat nga ako kagahapon naran nimo. Sige, adto na ko. time pasa ba? Gunita magukunin mo. Aron pugnan ka. Sil, Paminawa una ako ba? Ingon mag-uday ko nga magbuwag ta. Nangutan na ramang ko. aw, basin mahalo ka na ako ba kay mo na akong kagahapon. Hindi manggod. Mahal ti ka, Rex. Bisan unsa ka pa. Sil, salamat. Salamat sa imong gugma. Oh, Rex. Ngano ka man ka diha? Yung nang gitanaw. Putoy hakaw ganin nag-usabro na. Maus panggi karon ana. Kuan, Rex ba? May nagtupik lagi sa ibabaw sa imong ginataw. Natural nga magtubig na kay di kan pa itang nagkuan. Ha? Normal na eh. Naunsan ka eh. So kala ka may bawa nga nasira ko kanito. Daghan naman kay kagduda na ako. Kalimti na to. Kanito man to. Ako na tong kagahapon. Huwag natambalan ako ni Adto. Naayon ako. Rex, Ha? Wag yapon ka mag-amping? Wag ka mag-protection? dugay naman kuno to. Ug nagpatambal naman si Ato. Naayo naman kuno si Ato. Bahala ka, uy. Nara na nimo. Amiga, tika. Mong gipasidan ang tika, ana. May, Sus! Kasakit. Bayag takod na ng sira. May. Unsa naman derong pizza ha? Sakit naman ang akong puson. Oy, Sisil, mo trabaho ka karon. Malagi ka mo kihol diha. Sakit man ang akong puson, tiya, uy. Aw, aling padong ni mo. Padong rigla ni mo ba? Maubitoy akong gihangad-hangad sa kalendaryo, tiya. Kung tingdugo na ba nako? Ngamrag pag ko pa man kong gitugo, tiya. Dili pa di ay tiya, uy. O niya, ganong nagsakit ba ng imong puson? Sa may hinungdan? Ha? Medyo nakulbaan ko dihang kalit lang kong gisakitan sa akong puson. Bisan dili pa ting regla na ako. Ingon sa akong iyaan, nga basin ko na upadong na ko ting regla. Apan layo pa man pod. Ug usa pa, dili gud pod tig sakit ng akong puson kung reglahon ko. Kadto pag ko kasuway nga nisakit ang akong puson. Giimnan ako og pain reliever, unya aron mawa. Apang gipugnan ko sa akong uyab. Unya, nganon dili man gyud ko nimo paimnon og pain reliever. Nga sakit man gyud kay ang akong puson. Kay basin ko na mabros ka, Sil. Unya, masakit din ang puson kong mabdos. Naman ko na ingon ana nga dinara ko nos pag mabdos. Unsa? Kisa may nag-ingon mo, anak? Ang akong ating akong gisultihan na ng imong kahimtang. Unsa? Mga ay na pagtupar-tuman yan ng pain reliever. Kay basin maunsa ng anak nato si Mutian. Unsa? Mabdos? Unya magsakit ang puson? Naama ko na ingon, ana. Di nasa pagmabdos. Oh, maayo lang lagi og maingon ana. Unya kon Nahibaw na ko buot ni mo ipasabot, May. Please lang. Ayaw daot si Rex nako. unsa? Day, pagdaot magud nang nako nga pahibaw unti ka sa angay nimong likayan. Amiga ta, Sil. Concern ko nimo. Pero kung ako pa'y dautan sa imong pagtuo nga i-aware ti ka ana, aw, nara nimo. May, May lang tuod. Kung dinala na sa imong pagmabdos. Ay, buta, gidi ay ning gugma. Mayra. Pa.
Yan na day ang maintenance ninyong tambal ni Lola. Uy, nakasulto ka na din, anak. Oo pa. Unya, may nasobra ka pa diha. Di apa man pa. Oh. Gisiguro lang nako ang maintenance ninyo ni Lola. Kaya maunay labay ang importante ninyo. Salamat tayo, anak, ha. Pero, yun na, kaya, doon na kayo gipamati diha. Sa mana? Kuan pa. Ha? Sakit lang akong puson. Oh, Naamang na ako. Oh. Madara ni pa. nakog na unsa ka na diha. Uy, imni nagtambal, ay, pag-antos ana sakit. Pa. Duha kasi mana nakapin ang magsigig sakit ng imong puson. Nya, wag gihapon kay plano nga magpa-check up. Wa na ko'y kwarta, uy. Naibaw baya ka nga ako pa'y magpalit nilang papa o lola silang maintenance nga tambal. Unya, mag-antos ka lang anang sakita, day. Basin bayag, ovarian cyst na. Unsa? Ovarian cyst, gyud. Nakuyawan ko sa gisulti sa akong amiga. Nagsugod na kog research bahin sa sintomas sa ovarian cyst. Ug mas nahadlo ko kay gipamati sa baya nako ang mga symptoms sa akong nabasa. Ug dili gyud ay kumabdos kay niabot man ang akong regla. Apan ang akong katingad-an kay pag first day gamay ra ang akong dugo. Pag second day nawa, third and fourth day lasaw. Apan pag ikalimang adlaw nakuyawan ko kay nikusog man ang akong regla. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, magsakit ang akong puson, ilabi na dapit sa akong appendix. To the point nga sakit na siya ilihok-lihok, itog, ilakaw, human og kaon. Ug kun mag-sex me, posible bang may ovarian cyst o appendicitis ni? Ikaduhang pangutana, kun ovarian cyst man ni, may kalabutan ba ang pagpakigilawas ko sa akong uyab nga kanhi nasira? Apa naayo naman unta siya? Ug kun appendicitis man sab ni, diin man ni nako makuha. Ikatulong pangutana, 3 weeks kapin na ning akong gibati nga pagpanakit sa akong puson. Delikado na ba ni? Or basin madapan ni og natural remedies lang. Kinaguna-una sab ko sa gasto kung ipakonsulta ko ni. Ikaupat og katapusan. Delikado bang makamatay na ning sakita kung dili ko na ni ipakonsulta dayon? Unsay posibleng sign o signs nga grabe na ni o ginahanlan na akong ipakonsulta? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Cecil. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa atong programa, kini ang akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra, makig-uban kaninyo sa inyong makalibot gubunhap sa kinabuhi, muhatag og solusyon o tubag sa mga problemang punto medical, legal, emotional, personal, behavioral or problema sa mga ginadiling drugas. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat, suliran diri kanamo. Pwede kinyo ipadala sa among email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page, o diri sa atong buhatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Maayong pagpaminaw diha sa mga Pilo o mga Gabisay family diha sa Busay, ning dakbayan sa Sugbo, o mga Buntilaw family diha sa Ayala Heights, ning dapayan sa Sugbo. Punto medical. Unang pangutana, nagsakit ang akong puson ug ilabi na sa dapit sa akong appendix. To the point nga sakit na siya ilihok-lihok, itulog, ilakaw, human ug kaon ug kung mag-sex me sa akong uyab. Posible bang may ovarian cyst ko o appendicitis ni? Well, ang akong nahibalaan na Cecil, no? Ang appendicitis progressing, no? Nani siya sa akong balaan sa right side sa lower quadrant sa abdomen, no? Naay-daghan nga mahinungdan nga nung bation kay ingon ani imong kwan, pelvic inflammatory disease, no? Sa imong internal sex organ. Pwede ni siya. Kining ito imong giingon ovarian cyst, maka-cause niya siya og pain during sex, sa imong frequency sa pagpangihi, magsigi-sige ka, no? Naay pelvic pain, di ka kasabot, no? Unya naa kay bowel movement difficulty, nga irregular ang imong menses. Sumo ka na mahitabo kung simba ko lang na kay ovarian cyst, no? So ako kasugyot nga mapa-ultrasound ka. Naraman ka sa Sugbo, wa ko kabalog asa ka dapit sa Cebu, pero daghang mga dagkong ospital kung medyo gipitas budget anat la sa Vicente Soto sa lain nga mga provincial hospital daghan man din sa Sugbo. So manay ako ikasulti about your first question. Now the second question is, kung ovarian cyst man ni, may kalabutan ba ang pagpakighilawas ko sa akong uyab nga kanhi nasira? Apan ayo naman siya unta. Ug kun appendicitis sab ni, diin man ni nako makuha. Well, daghang mga rason ng appendicitis nga nay mahulog itong food particle sa imong appendix, mao cause of infection o napapilang infection. So, posible kini nga nakuha ni sa imong inunta sex partner, no? Itawag ni nato og
pelvic inflammatory disease, pwede sad og sexually transmitted disease. So unsa may mga sexually transmitted diseases like gonorrhea, syphilis, uban pa man diha, no? So mao kini mga mahimong hinura. Magpa-laboratory exam nang ka Cecil para na kay peace of mind, no? Nga unsa man gyud ka kay magkadugay ang panahon, infection ba yan ha? O ang kagaw mo dagan sa daloy sa dugo, mauban sa daloy sa dugo, apektado ang mga other vital organs sa imong lawas. Ikatulong pangutana, 3 weeks kapin na ning akong gibati nga magpanakit sa akong puson. Delikado ba ni? Or basin madala pa ba ni og natural remedies lang? Kay nagunahon na sab ko sa gasto kung ikonsulta ko ni. Well, ang imong problema financial akong balikon, udol kag usa ka government hospital, no? Da sa Vicente Soto mga ngilngig na mga ubigay ni dia, no? Na dia sa Dr. Hilin Madamba, maayo kay na mabiabi nimo. Ingna lang gi-refer ka ni Dr. Rene Obra, no? Amiga maming Dr. Madamba, mo nahipi dia sa ubigay ni sa Vicente Soto. Dahil i-drop lang ako ngan kay para nga tagaan po kag gamay nga mahimo lang priority, no? So ayo lang po panglood di ka matagad dayon sa Vicente Soto, kay nagamit kay pasyente dia. Masig magluod kag di ka dayon mahatag pagtagad, no? So laboratory workup gyud ang imong kinahanglanon para to roll out whatever nga nakahasol sa imong una-una karon. Ikaw pa to katapusan ng pagtana. Delikado bang makamatay ba ning sakita kung dili kini nako ipakonsulta dayon? Unsay posibleng signs and symptoms? Grabe na ni og kinahanglanon na nako ipakonsulta. Ayo, gabi, ayo hulata nga hapit na ka mamatay usa pa ka magpakonsulta, ha? Yes, consult as soon as possible. Kay kini magog infection makakos na yung gitawag natong peritonitis. Ang tagaw manggod di man na mo pili og unsa dang kapita, peritonitis. Unya makakos nig infertility. So sibak ko lang ma-infertile ninong ka because of this problema ha, no? So ding labing madaling panahon ipakonsulta gyud. Moingon kag magkamatay ba ni? Hindi ka mamatay ani septic shock kung mahilo na imong lawas kay daghan ng tagaw sa imong lawas, no? So sibur man ka kung balikon dool og government hospital para nga mahatag ng kag labing dali og quality nga serbisyo. Alright, so daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa atong programa sa makausapa. Ako si Dr. Rene Obra. Hinaot nga aduna na sa kamoy nakutlo ng mga pagtulungan karong adlaw, dili mangluod kun dili dayon mahatag ng pagtagad ang inyong mga padalang sulat-suliran. So wala exempted ani kining tanan kitang tanan adunay sulat-suliran. So kami diri ni ato ni Bathan na maningkamot nga makahatag og kulor o tubag sa inyong mga problema. So, once again, daghang salamat. Di kan karamo sa Radio Mindanao Network o Tatak RMN. Daghang salamat once again and maayong adlaw.